Maayong buntag kanatong tanan mga higala, mga kaila, mga amigo, ug mga kabrads. Karon na ako'y basahon sa panultihon. Og kani nga panultihon, 30 kini ka panultihon nga napuno sa kaalam ug kahibalo, no? Unsay nindot kayo nga tuang suguluhon sa tuang kinabuhi, no? Nga panultihon nga puno kini sa kaalam ug kahibalo. Og dire ta ilayo sa tanang katalagman kapamaka, no? Ilayo ta sa tanang mga daotang buhat ani kon ato kini nga saguluhon og ikinabuhi matag adlaw kini nga pulong nga puno sa kaalam ug kahibalo. So ako kani nga basahon karon mga kaila kahigalaan aron nga ato nga masabtan. So ako kini nga pagabasahon diri sa panultihon, nagsugod ta sa panultihon 22, bersikulo 22 hangtod sa 23 og hangtod gayud sa 24 nga bersikulo. Taas-taas kini mga kaila lahat ng mga Tagalog, no? Sana nasa no? So basahin ko na. Direta magsukad sa 22, no? Chapter sa panultihon, no? Katluan ka maalamong panultihon. So 30 ka maalamong panultihon ang atong basahon karon. So nagaingon. Pamati og tudluan ko kamo sa gisulti sa maalamong mga tao. Tun-i ang ilang gitudlo og magmalipayon kamo kun timan-an ninyo kini og sag uluhon. Gusto ko nga mosalig kamo sa Ginoo. Mao nga gisultihan ko kamo niini karon. Nagsulat ako og 30 ka panultihon alang kaninyo. Puno kini sa kahibalo og maayong mga tambag og pinaagi niini mahibalo kamo kun unsa gayud ang matarong og matuod aron madala ninyo ang hustong tubag ngadto sa nagsugo kaninyo. Ayaw pamintaha sa taong kabos, no? Sa ikanauna-una, nagaingon sa una-una, number 1, no? Ayaw pamintaha sa taong kabos. Abi kay kabos man siya og ayaw yataki ang katungod sa tao nga wala gayoy mahimo diha sa hukmanan. Kay ang Ginoo maoy mobarog nga manlalaban nila og mosuklig kadaot sa pag nagpahamtang kanilag kadaot. Ikaduha, no? Ikaduha, ayaw pagpakighigala sa mga tao nga init og ulo og daling masuko. Tingali unyag makakat-on ka sa ilang batasan og dili ka na makabiya niini. Ikatulo nga panultihon, ayaw panaad nga ikaw maoy mo garantiya sa mga utang sa laing tao. Kay kun dili ka makabayad, imbarguho nila bisan pa ang imong higdaanan. Ikaapat nga panultihon, ayaw gayud balhina ang karaang utlanan sa inyong yuta nga gipahimutang sa inyong katigulangan. Ikalima nga panultihon, ang tao nga maayo sa iyang gimbuhaton mas maayo kaysa kadaghanan ug angay makig-uban sa mga hari. Ikaunom, iniglingkod mo aron sa pagpakigsalo sa usa ka dakong tawo, itanom sa imong hunahuna kung kinsa siya. Kung dako kag kaon, pugni ang imong kaugalingon, ayaw pagdinalo sa lamiyang pagkaon nga iyang gidulot kay tingali gibitik kalamang niya.
Pagmatngon nga dili ka maugtas sa imong pagpaningkamot nga madato. Sa usa ka pagpamilok, mahimong mahanaw lamang ang imong salapi daw gitukgan kinig pako ug mulupad sa layo sama sa usa ka agila. So sa nanata sa ikawalo nga panultihon, no? Ikawalo nga panultihon. Ikawalo. Good morning. Basa sa ako sa ato ang mga nag-views. Salamat sa nag-views. Good morning. Rose Maranan Vlog. Good morning sa'yo. So, nanata sa ikawalo. Ayaw pagsalo pagkaon sa taong tihik. Ayaw kahangol sa mga lamiang pagkaon nga iyang idulot. Kay sa hilom, nagkwinta siya. Siya moingon, sige kaon pag-ayo apan dili kinasing-kasing ang iyang pag-agda. Isuka mo ang imong nakaon og mausik lamang ang tanan mong pagdayeg. So, nanata sa ikasyam. Ayaw pag-usik og panahon sa pagkigsulti sa usa ka buwang-buwang. Kay wala kinibili, alam kaniya. So, nanatas ikapulo. Ayaw gayud balhina ang karaang utlanan sa yuta o iluga ang yuta sa mga ilo. Gamhanan ang ilang tigpanalipod og siya ang mulaban kanila. Ika-11. Sabta pag-ayo ang mga pagtulunan nga gitudlo kanimo og pamatia ang mga pulong sa kaalam. Ika-12. Ayaw pagpanuko, pagpanton sa usa ka bata, dili makamatay kaniya ang bunal, kun dili makaluwas sinuon kaniya. 13. Anak, malipay gayud ako pag-ayo kun mahimo kang maalamon. Mapagarbuhon ako kon makabati ako kanimo nga makigsulti sa malamong mga pulong. Mapagarbuhon ako kon makabati ako kanimo nga magsulti sa malamong mga pulong. Sa 14 na ta. Ayaw kasi na sa mga makasasala. Hinoon, padayon sa pagbaton o kahadlok o pagtahod sa Ginoo sa tibuok mong kinabuhi. Kung buhaton mo kini, mahayag ang imong kaugmaon. 15. Anak, pamati og pagmaalamon og ayaw pagbinuang sa imong pagkinabuhi. Ayaw paghugoy-hugoy sa mga palahubog og sa mga ulit. Kay ang mga palahubog ug ang mga ulit musangpot sa pagkawalay nahot. Kung magpunay ka lang magkaon o katulog, magkagidlay ka sa dili madugay. 16. Pamatia ang imong amahan kay kun wala pa siya, wala ka unta matawo. Ayaw pagtamaya ang imong inahan, inikatigulang na niya. Ang kamatuoran, ang kaalam, ang kahibalo, ug ang maayong panabot angay nga bayran aron maangkon apan bililhon ra kini kaayo nga ibaligya. Ang amahan sa taong matarong magmalipayon gayud og makapasigarbo sa iyang anak nga maalamon. Himoa nga makapasigarbo kanimo ang imong mga ginikanan. Ihatag sa imong inahan ang maong kalipay. Ang babaeng nagbaligya sa iyang dungog, litag nga makamatay. Mag-atang sila kanimo sa mga tulisan ug mao kini ang makahimong mabudhion sa daghang mga lalaki. Makahimong mabudhion sa daghang mga lalaki. Sa 18 na ta. Pakita kog tao nga kusog kaayong mo inom og nakasulay pag inom sa
nakalain-laing ilimnon og ipakita ako kanimo ang usa ka tawo makaluluoy og nagmahay sa iyang kaugalingon. Kanunay naghimog kasamok og kanunay nga nagbagulbol. Namula pag-ayo ang iyang mga mata og may mga samad siya nga mahimo untang kalikayan. Ayaw patintal sa bino bisan pagpula na kini kaayo og madanihon kayo og hawot kaayo ang tunlon. Pagkasunod buntag bation mo nga sama ka sa gipaak og bitin nga lala. Makita mo ang mga tlan-awng makahahadlok og dili ka makahuna-huna o makasulti pagtarong. Bation mo nga at maora kag tuwa sa ilalom sa dagat o tuwa dito sa palo sa usa ka barko nga gibunalan bahinoon apan wala ako mainomdom nga numan nga dili ako makabuka sa akong mga mata. Gusto pa ako mo inom. Sa 19 na. Ayaw kasi na sa daotang mga tao og ayaw tinguhaa ang pagkig-uban kanila. Ang ilang gihuna-huna maulamang ang paghimog kasamok og ang ilang isulti pulos lamang binuang. Binaagi sa kaalam, gitukod ang panimalay og ang maayong panabot mao ang patukurana ni ini. Pinaagi sa kahibalo ang mga lawak gisangkapan sa mahalon nga matahom nga mga butang. So ika-20 ni. So nanata sa ika-21. Ang pagkamaalamon mas maayo pa kaysa pagkakusgan. Ang kahibalo mas importante kaysa kusog. Kinahanglan nga ayuhon nimo ang paglaraw sa dili ka pa makig-away og pinaagi sa ika-22 na tanga panultihon. Ang maalamong panultihon lisod kaayong matugkad sa hungog. Wala say ikasulti kun hisgutan ang mga mahinungdanong butang. Ika-23. Kun kanunay kang maglaraw og daotan nganlan kag samukan. Sala ang paglara og binuang. Kasilagan sa mga tao ang bugal-bugalon. Ika-24 na ta. Kon maluya ka panahon sa kalisdanan, luya ka gayod. Ika-25. Ayaw pagpanuko pagluwas sa usa ka tawo nga gihukmang patyon sa walay katarungan. Moingon ka nga wala kay labot apan nasayod ang Dios ug hukman niya ang imong mga tinguha. Nagbantay siya kanimo ug nasayod siya niini. Mas abasla niya ang mga tao sumala sa ilang na buhat. Ika-26 na ta. Anak, kaon ug dugos nga gikan sa balay sa putyukan kay maayo kini og tamis nga modapat sa imong dila. Sama niini ang kaayo sa kahibalo og kaalam-alang kanimo. Kun makapanag-iya kaniini, makabaton kag paglaom og mahayag nga kaugmaon. Ika-27 na ta. Ayaw paghimog mga laraw aron pagtuis sa mga tao nga matarong o pag-ilog sa ilang balay kay daotan kini. Bisan kapila matumba ang taong matarong, mubangon siya kanunay. Apan malaglag sa katalagman ang daotan. Ika-28 na ta. Ayaw paglipay kung mahiagom sa katalagman ang imong kaaway. Masayran sa Ginoo kung magmalipayon ka og dili siya gusto niini. Tingalig dili niya silutan ang imong kaaway. Ika-29 na ta. Ayaw kahasol tungod sa daotang mga tao og ayaw kasina kanila. Walay kaugmaon ang mga taong daotan. Wala sila'y mapaabot. So ika-last na ta sa 30, no? Last na nga panultihon ni. Ika-30, no? Anak, tahura ang Ginoo ingon man ang hari. Ayaw pag-apil-apil sa mga tao nga mual sa batok kanila.
Kay ang maong mga tao mahimong malaglag sa usa lamang ka pagpamilok. Nasayran mo ba ang katalagman nga mahimo sa Dios o sa mga hari? So, mao ka na ang ika-30 ka, panultihon mga kaigsunan, mga higala, mga kaila, mga kabrads, mga kasilingan, no? Nga nindot kay kini nga 30 ka panultihon. Nga mao kini ato abang sulod sa atong kinabuhi, sa atong kinaiya, sa matag adlaw nato nga gikinabuhi, mas maayo nga masag-ulo nato ni sa masag-ulo na nato kini mga higala ug mga kaigsunan, mga kaila. Mas maayo nga atong ikinabuhi kini nga pulong. Kay mas bililhon kay ni, no? Naadri ang kaalam ug kahibalo, no? So naapay dugang nga maalamon nga panultihon nga atong ipadayon. No. Nagsulti usab niini ang mga maalamon. Sayop alang sa usa ka maghuhukom nga aduna siya'y pinalabi. Kun ilhon siyang walay sala kun ilhon niyang walay sala ang sad-an, tunglohon siya og kasilagan sa tanan. Apan ang mga maghuhukom nga mosilot sa sad-an, magmalampuson og daygon sa kadaghanan. Ang matinud-anong tubag sa maka-anindot sa halok sa usa ka matuod nga higala. No? Ayaw paghimog panimalay hangtod nga maandam na ang imong kaumahan. Og siguro ka na nga adunay kabuhian. Ayaw pagsaksi batok sa imong isig katao. Sa wala lamay maayong katarungan o pagsultig mga butang nga makadaot kaniya. Ayaw pag-ingon, no? Ayaw pag-ingon buhaton ko kaniya ang iyang gibuhat kanako, agig bayad sa iyang gibuhat kanako. Nakaagi ako sa kaumahan og na kaparasan sa taong tapulan ug hungog. Napuno kini sa mga sagbot nga tunokon og nalukop sa mga gunahon og nalumpag ang mga paril nga naglibot niini. Gitanaw ko kini og namalandong ako bahin niini og nakakuha ako pagtulunan nga mao kini. Kung magsigi kag katulog og magkiyog po sa imong mga kamot aron mo pahulay, muhasmag kanimo ang kawaladon sama sa usa ka armadong tulisan. So mao kana ang mga panultihon nga napuno gayud sa kaala mga kahigalaan, mga kaigsuunan, no? Mas maayo kani mga higala, mga kaigsuunan nga mao kini ang ato ang ikinabuhi, no? Ang pulong sa Ginoo. Samot na kaning panultihon, no? Diri nato mabasa, no? Diri nato makita ang napuno sa kaalam, no? Napuno sa kahibalo, no? Mas maayo kini nga ato kini nga ikinabuhi ang pulong sa Ginoo. Samot na kini nga panultihon nga gisulat gayod sa kaning ika-30 ka panultihon, no? No, ako din shout out si Darling Vlogs. Salamat sa imong pagbios. Amin Idol Host. Salamat dalaygon ang Ginoo. Miss Shay Vlog, no? Salamat sa inyong pagbios. Bigyan ko ng jacket kayo. Okay. Salamat po sa nag-views po. So, kani nga panultihon mga higala, ako kini nga gi-share kaninyo aron nga inyo kining mabasa sa inyong mga Bible diha, no? Kung kinsa kanang naay Bible ninyo diha nga mga
Old Testament, no? Naaman ni sa Old Testament ang panultihon. Basahan niyo ang chapter panultihon chapter 22, no? Naadri na to makita kini akong gibasa karon sa panultihon bersikulo 22 hangtod sa 23 ug hangtod na gayud sa 24 nga chapter, no? Basahan ninyo og kani siya dili man ni siya makuha dayon sa usa ka basa, no? Balik-balik ka og basa higala og igsuon, no? Sa ibutan nato usa ka semana nimo balik-balik ka basa maura nga chapter, no? Sa panultihon chapter 22 hangtod sa 23 ug 24 sa usa ka semana nimo basa naadyo kay makuha, naadyo kay mapulot, naadyo kay madala sa imuhang kasing-kasing sa imong nauna, no? Kani magbasa ta og Biblia kinahanglan nga magampo ta kanunay sa dili pa ta magbasa kaning mangayo tagkaalam kay balo nga makasabot ta kay kung tawanon ra nga pagsabot diri ra aning makita lang apan di ta kasabot sa mga espirituhanon nga mga butang, di ba? Kinahanglan ta nga mangayo tagkaalam kay balo aron makasabot kita, no? Mao na mga kahigalaan, no? Maminaw ko ni imulo naminaw ko ni Mohos maayong buntag usab Darling Vlogs. Salamat sa imong pagbios, sa imong pagpaminaw sa ato nga pagpaambit karon. Salamat kaayo, no? So padayon ta. Kani nga panultihon nga ako karon nga gi-share ni ang mas maayo nga tun-an sa tao nga may kahadlok ug may pagtahod sa Dios, no? Mas nindot kayo kini, no? Sa una-una, nagaingon sa una-una ha, akong basahon og usab ang kinaunahan nga panultihon, no? Na ayaw pamintaha sa taong kabus, no? Abi kay kabus man siya og ayaw yataki ang katungod sa tao nga wala gayoy mahimo diha sa hukmanan, kay ang Ginoo maoy mobarog nga manlalaban nila og musukli kadaot sa nagpahamtang kanilag kadaot, no? So dili kita mamintaha sa mga taong kabos, ha? Salikay kabos atong bintaha, atong pamintahaan, di ba? Dili kay ang manlalaban nila dako kayo ang Dios, di ba? Kinahanglan nato nga masabtan nato ang pulong nga dili data pwede dili day ko mamintaha salikay ako adunahan ko nya kung sao na lang nako na ako ang mga kauban nga kabos, mga ulipon ako dili. Sabi niyo mga kalaigsoon, ang Dios maoy kontra nato kung mamintaha ta sa mga kabos. Tinuod na mga kalaigsoon, no? Ang Dios maoy kontra nato. Muna nga kung sige tag pamintaha, maabot ang panahon nga daw wala tay kalipay, bisan unsa kadaghan nato kwarta, daghan kayo tang kabtangan pero wa tay kalipay, wala tay linong sa atong panghuna-una tungod kay nakigkontrata sa Dios, tungod kay ginapamintahaan nato ang mga kabos. Di ba mga higalaigsoon? Kinahanglan nga wala tay ginapalabi diri sa kalibutan, di ba? Dili ta mamintaha, no? Motrabaho tag patas, di ba? Oh. So sa ikaduha nga panultiho, no? Nayon siya. Ayaw pagpakigigala sa mga tao nga init og ulo, og daling masuko. Tingali unyag makat-on ka sa ilang mga batasan og dili ka na makabiha niini. Di ba? So nagaingon jud ang maalamong panultihon nga ayaw pakigigala sa mga tao nga init og ulo og daling masuko. Dili ginatambagan gayud na pwede nga mo kauban ng mga tawana. Kaya abi niyo mga higalaigso, kung kauban ta kanunay mga tawana daling masuko init og ulo, hantod nga madugay nga makuha nato ang ilahang intensyon, ilang kinaiya. Ug base unya nagaingon ang kaala, di ba mga higalaigsoon? So mas maayo nga ato na lang sila nga likayan. Nagaingon ang maalamong pulong nga ato na lang nga likayan. So dala sa ikatulo. Ikaw maoy mo garantiya sa mga butang sa laing tao, na kay kung dili ka makabayad embargohon nila bisan pa ang imong mga higdaanan. So di ta pwede nga mo garantiya sa utang sa laing tao, di ba? Dili kay nya pag abot ron dili ka kabayad, so ikaw ang imong mga kabtangan kung kwartahan ka na ang mga kabtangan hutdo kay ikaw may nagpasao-sao unya dili day ka kabayad. So mas maayo
nga imong tambagan. Di ba? Imong tambagan tong nanghulam or hinahinayon nimo na og bayad ang imong utang. Taga nimo og maalamong pulo nga mo imong buhaton, magnegosyo ka or magpamuhi ka hayupan, mananom ka aron ang imong utang mahimo na mahinahinayan nimo bayad. Di ba? Dili nga imo na ikanon mo garantiya ako mo bayad ara nyo di ka kabayad kay og naa kay makabtangan kay hutdon man tong embargo sa utangan nga tao. Di ba? Kinahanglan kay jud ang kaalam ug kahibalo mga higala ug mga kaigsunan. So diri sa ikaupat na yon. Ayaw gayud pagbalhina ang karaang utlanan sa inyong yuta nga gipahimutang sa inyong katigulangan. So nagaingon ang kaalam diri sa ikaupat nga panultihon, no? Ayaw gayud balhina ang karaang utlanan sa inyong yuta sa nga gipahimutangan sa katigulangan. So para sabot kini nga dili ta pwede nga magbalhin og utlan nato ato nga sitsiron pag-ayo sa pikas ba hantod nga nagkadako di ba bintaha man na so, mga bintahoso nga tao og nauna-una nato di ba dili pwede kay ang kahalam nagaingon jud nga ayaw balina mo na nga daghang kasamok daghang away di ba na uban nga ginagukod na og kutsilyo o ginagukod na og bintahoso. Na, di ba? Dili jud na to. Kung diha gibutang nga latid, diha gibutang nga utlanan, diha na ibutang. Mas maayo nga kana nga utlanan butangan nato og katong mga kahoy nga di mapatay sama sa mga tuba-tuba kanang dili pod manupo, di ba? Kinahanglan na ato ang tarungon. Mo na orang malamon mo nakahibalo diha. Pero katong mga hungog, mga buang-buang, magsigit og pamintaha sa ilang dili ilang yuta. Di ba? Pero delikado. Ug di ta mosunod sa gabay sa pulong sa Dios. Di ba mga higala ug makaigsunan, no? Ayaw gayon pagbalhina ang karaang utlanan sa inyong yuta og gipahimutang sa inyong katigulangan, sa atong katigulangan. Mao na siya nga hektarya. Ibutato mga 3 ka hektarya. Nakapin na si hektarya so na di kuana nangwana ka namintaha nakasuban nga imuhang kasigpit. Dili pwede. Nagaingon ang kaalam kanan og angay makig-uban sa mga hari. Ang tao daw nga maayo sa iyang gibuhaton, sa iyang gipamuhat, sa iyang gipanulti, di ba? Maayo siya og kinaiya, pwede siya makig-uban sa hari. Unsa man nagong hari god? Kanagong mga naay katungdanan diri, di ba? Katungdanan pwede ka mo uban-uban. So may katungdanan. Katungdanan is para ng mga politiko, mga mayor, mga barangay captain, ay katungdanan, pastor, sa pang-spiritual pastor, or magtutudlo. Yan pwede ka mo uban tungod ka nakita ang ay mong gibuhaton nga maayo ka sa usag-usa. Wala kay gipasikitan nga tao, wala kay gidawon nga tao. Kana siya nga tao, pwede nga makig-uban-uban sa hari. Di ba? So diri na ta sa ika-unom. Iniglingkod mo aron sa pagpakigsalo sa usa ka dakong tawo, itanom sa imong hunaon kung kinsa siya. Kung dako kag kaon pugni ang imong kaugalingon, ayaw pagdinalo sa lamiang pagkaon nga iyang idulot kay tingali gibitik ka lamang niya. Kani mo lisod kayo, no? Nga kanilaging wala ta kay balo ba gipakaon ta pagayo gipakaon ta pero gibitik ta patrabahon ta og mga dili maayong mga butang, di ba? Dili maayo nga mga buhat. Unya dili ta kadili kay ngano ginapakaon man ta, ginasilduhan man ta. Mao na mga tao karon nga makaluluoy ang tao nga magpaulipon og tao, di ba? Ana ron gisulduhan tikaw, ibutang tikaw og naakas sa FM radio. Sa nakas radio station. Nya silduhan tikaw nga kana siya banatin ng tawana. Wala kay mahimo. Kay ang gisulduhan man ka, na dako makagsweldo, makaloloy pa mo gawas ka diha. Di ba? Madaot ang kinabuhi. Gibiti ka lang. So, kaluluoy ka. Di umara daw wala kay kagawasan kay ang iyang mga pulong tanan, unsayahang ginasulti mao imong ipagawas. Di ba mga igaligson? Mao na siya tinuod nga mas mayo nga simple ang atong kinabuhi. Simple lang gud. Di ba? Natay kalinaw, natay kalipay sa hulibilo sa usakusan na nindot na kay na. Di ba? So diri na ta sa ikasite. Nga panultiho na pagmatngon nga dili ka maugtas
sa imong pagpaningkamot nga madato. Sa usa ka pagpamilok, mahimong mahanaw lamang ang imong salapi. Daw gitugkan kinig pako og mulupad sa layo sama sa usa ka agila. Di ba? So, nagaingon ang malamong pulong nga magmatngon gayod nga dili kita magugtas sa ato ang pagpaningkamotan sa atong pagtrabaho ba nga madato kita ba? Di ba? Kay wata kayo balo. Manday nga anak ka di butang na nagipakita gipasinati na nimo unya wala kay relasyon sa Dios nya sa usa ka pagpamilok kuhaon na sa Dios diha ang mo kuan mukos og kagulaanan nimo kasakitan nimo dinhi na maayo. Mas maayo kung daghan tang butang kon unahon gayud nato ang Ginoo. Kung ito ko sa Ginoo hatagan tagbutang ano godi ay. Pero kung dili nagpadayon ang atong kalipay, nagpadayon ang atong peaceful sa atong panghunahuna mao sunan, di ba? So direta sa asa na ta? Ikawalo. Ayaw pagsalo pagkaon sa taong tihik. Ayaw kahangol sa mga lamiang pagkaon. Nga ayang gidulot. Kay sa hilom nagkwinta siya. Siya mingon, sige kaon pagkayo. Apan dili kinasingkasing ang iyang pag-agda. Isuka mo ang imong nakaon og mausik lamang ang tanan mong pagdaig. Di ba? So kani siya gipasabutan nga dili gayud kita makig-uban sa mga tihik nga tao. So mga tihik nga tao kwentuhan gina, dili gina walay tihik nga dili mangwinta. Di ba? Nangwinta na tanan. So moingon ang taong tihik nga kaon diri, pero nagkwenta na siya. Di ba? Nagkwenta na siya hantod nga istorya na niya sa mga iyang kauban nga mga higala. Nakatatawan dako kay kao no. Dako kay ko gasto tong dapita nya nangagda pag siya sa iyang mga amigo. Pero nakabalo ka nga tihik na may palikayan. Nagaingon ang maalam. Nagaingon ang kaalam, di ba? Nga likayan gayon na to. So kung kita magbasa ta unya nakita nato niya nakaibalo ta, naandam na ta. Di ba? Nakaibalo ta, dili ko ana. Ang wise na ang tao, di ba? Naging wise na. Sige, okay lang. Dili ra ko mauban, ana. Nakabalo ka naman, di ba? Sa naibin na ta. Ayaw pag-usik og panahon sa pagpakigsulti sa usa ka buang-buang. Kay wala kinibili alang kaniya. Gingnan ta sa maalamong pulong nga dili ta makigsulti sa mga tao mga buang-buang. So may kay ang mga buang-buang nga tao, example na ay mga tao nga abnormal, sultihin na kuno sa maayo kayong sulti. Ba wala gunay pulos alang kaniya, wala gina niya. So, mo na siya ginakuan dire. May istorya ka, abnormal imong ginistoryahan og kaalam. Nakaibalo naman ka. Di ba? Pero ang kaalam nagaingon nga ayaw pag-usik, dili na to usikan, di ba? Ayaw pag-usik og panahon sa pagpakigsulti sa kabungbuang kay wala kinibili alang kaniya sa pagkabalo niya. Di ba? Mga abnormal nga tao, naaman na sa among baryo naaman. Na og imuha na istorya kaalam kay balo pag negosyo, pag pamuhi sa wala na. Di ba kinahanglan nga sabtan na to. Diba? Mana mga igalagson masabtan nato na siya. So diri na ta sa ikapulo, no? Ayaw gayod balhina ang karaang utlanan sa yuta o iluga ang yuta sa mga ilo. Gamhanan ang ilang tigpanalipod ug siya ang mulaban kanila. So nagaingon ang kaalam. Dili nato balhinon ang karaang utlanan sa atong yuta. Nagaingon jud mao gani uban nga daghan kayong nagpatay ani, daghan kayong nag-inawayay bisan parintira, bisan mga igsuon lang tungod kay lagi balhinon ang mga utlanan. Away diha so ang uban natikbasan, di ba? Og ang uban pud ilogo nila katong wala joy kwarta, dili kwartahan, mga ilo. Tungod kay wala sila makuha man gyud, tungod kay wala sila ikabuga sa hustisya. So pero atong naon nga ang tigpanalipod nila mao ang Dios. Di ba? So kung buhaton nato kini atong kontra ang Dios. Di ba? So diri na ta sa ika-11. Sabta pag-ayo ang mga pagtulunan nga gitudlo kanimo og pamatiya ang mga pulong sa kaalam. Nagaingon ang 11 nga sabto na to. Di ba dili lang nga usa lang ka pagpaminaw paghuman wala na sama sa tagbungbuangan na.
Kinahanglan nga atong sabton, atong basahon, pag human atong pagbasa, atong sabton. Pagkahuman atong sabot, atong ikinabuhi. Di ba mga igalaw mga igsoon? So direta sa 12. Ayaw pagpanuko, pagpantun sa usa ka bata. O dili makamatay kaniya ang bunal kung dili makaluwas hinuon kaniya. So dili kita magpanuko nga magpanton o kana bang magdisiplina sa atong bata. Kinahanglan jud ang pagdisiplina sa bata. Kung nasayop ang bata, ipahibalo nga nasayop siya. Kung nagbuhat siya matarong maayo, atong ipasabot nga kana mas maayo nga buhat nimo. Aron ang bata makahibalo siya hantod nga pagkadako niya na nakanabuhi niya nga dili mahitok nga gibuhat taw na. Katud ay maayo, di ba? Mas maayo nga mao na siya kuha na to istorya sa kabataan mga higalaigsoon. Di ba? So direta 13. Anak, malipay gayud ako pag-ayo kon mahimo kang maalamon. Mapagarbuhon ako kon makabati ako kanimo nga magsulti sa maalamong mga pulong. So ang amahan kun makadungog siya sa mga pulong sa iyang anak nga maalamon, malipayon kayo ang amahan, di ba? Ikaw sa kamahan tapos ang imuhang anak nagsulti sa pulong sa Dios, dayon ang iyang kinabuhi matinud-anon nga nagkinabuhi diri sa kalibutan, paling lipay sa amahan. Unsa pa ka ang amahan nga walay katapusan nga tuas sa langit? Ang iyang kalipay. Tino na mga hilaigsoon mo na nga itrin nato ang atong bata diya sa mga buhat nga maayo. Di ba? So diri na ta sa 14. Sa 14 na ta. Ayaw kasi na sa mga makasasala. Hinoon padayon sa pagbaton o kahadlok o pagtahon sa Ginoo sa tibuok mong kinabuhi. Kung buhaton mo kini, mahayag ang imong kaugmaon. So kani mahigaligsoon, pagkaninduta kaayo kani nga panultihon nga kaalam, di ba? Ayaw kasi na sa makasasala. Dili ta masina sa mga makasasala bisan pag madato na sila, bisag daghan pa ng kabtangan, kwarta, bulaawan dis kalibutan. Di ba? Mao ginigiingon sa maalam nga mga katawan nga gihatagag kaalam sa Dios dis kalibutan, no? Yung siya, ayaw kasi na sa mga makasasala. Hinoon padayon sa pagbaton o kahadlok o pagtahod sa Ginoo sa tibok mong kinabuhi. Kinahanglan nga anaa jud first una gid nato ang tahod sa Ginoo o paghadlok sa Ginoo. Sa diya nga may pagtahod kita sa Ginoo, may pagkahadlok kita sa Ginoo, ang atong kinabuhi mahaya gayon. Dili lang sa mga materials nga butang kundi sa atong sulod, sa atong kinabuhi, na ang kalipay, na ang paghigugma, na ang pakigdait. Di ba? So naa pa jud ang maayong panglawas plus basta ninduta kayo ang pulong sa Ginoo may galayson. Kon atong ikinabuhi. Di ba? So diri na ta sa 15. Anak, pamati og pagmaalamon og ayaw pagbinuang sa imong pagkinabuhi. Ayaw paghugoy-hugoy sa mga palahubog, no? Og sa mga ulit. Kay ang mga palahubog ug ang mga ulit musangpot sa pagkawalay nahot. Kung magpunay ka lang magkaon og katulog, makagidlay ka sa dili madugay. So ginana nga anak, di ba? Sa usa ka tawo nga malamon, iyang anak ingnan niya. Anak pamati sa maalamon, ayaw pagbinuang, no? Dili daw ta magbinuang sa atong pagkinabuhi. Ug dili usab ta maghugoy-hugoy sa mga palahubog ug sa mga ulit. No? Kaya ang palahubog ug ang mga ulit musangko sa pagkawalay nahot, di ba? Kung magsigiral tag katulog, ug kaon makagidlay ta sa dili madugay. Muna nga ginatambagan ta nga dili day maayo kana nga mga butang nga mag-uban-uban ta sa mga palahubog, sa mga ulit, di ba? Kay wala gayud kanay kapuslanan og paingon gina siya kawalay ka pakakaparutan gid paingon, di ba? So direta sa 16 na ta kapanultihon. Pamati ang imong amahan kay kun wala pa siya wala ka unta matawo. Ayaw pagtamaya ang imong inahan init kagulang na niya. So nagaingon ang malamong pulong. Pamati ang imong amahan so kinahanglan na atay pagtahod sa atong amahan, di ba? Tahoron nato atong amahan unsa ilang isulti atong tahoron. Kay mo nagiingon nga mao kanay unang saad nato nga gihatag sa Dios ang pagtahod sa atong ginikanan,
Di ba? Kay wala pa sila tinuod, wala pa sila nagkauyon, wala pa sila kahigugma, ay wala tang mga anak. Tungod sa gugma, naata. So kinahanglan nga may mutahod ta unsa ilahang ginasulti atong tumanon para nga dili magulang atong ginikanan. Aron nga malipay ang atong ginikanan. Gusto kita nga malipay ang atong ginikanan. Di ba? Ang kamaturan, ang kaalam, ang kahibalo ug ang maayong panabot angay bililhon ra kini kaayo nga ibaligya. No, bililhon ra kay ibaligya ang kaalam kay balo. Di ba? Na. Ang amahan sa taong matarong magbalipayon gayud og makapasigarbo siya nga anak nga malamon. Di ba? So malipay kayo ang amahan nga ang iyang anak maalamon nga magsulti, maayo nga pagkinabuhi, di ba? Himua nga makasigarbo kanimo ang imong mga ginikanan, ihatag sa imong inahan ang maong kalipay, di ba? Dili nato pag-uulon ang ato ang inahan, no, o atong amahan, kundi atong ihatag ang kalipay kanila. Kung kita karon aduna na tayong mga trabaho na dagko na tag sweldo, ato igahin sa ato ang ginikanan. Kung mahimo hatagan nato og mga pahalipay ang atong inahan, atong amahan, mao kana ang makapahalipay sa atong ginikanan, di ba? So diri na ta sa 17. Anak, pagmatngon pag-ayo og mahimo kang panig-ignan sa akong kinabuhi. Ang babaeng nagbaligya sa iyang dungog litag nga makamatay. Mag-atang sila kanimo sama sa mga tulisan ug mao kini ang mahimong mabudhion sa daghang mga lalaki. Mao kini mga higalagson. Nga kinahanglan jud usa sa mga kalalakihan gini na unta og hinaot nga malikayan kini nato. No? Ang babaeng nagbaligya sa iyang dungog ug litag nga makamatay. Di ba? Kani siya moy usa ka maalamon gayud nga tambag nga ginapalayo gayud kita sa mga makamatay nga mga butang, di ba? So diri na ta sa 18. Pakita akog tao nga kusog kayo mo inom og nakasulay og pag-inom sa kalain-laing ilimnon og ipakita ako kanimo ang usa ka taong makaluluoy og nagmahay sa iyang kaugalingon. Kanunay naghimog kasamok og kanunay nga nagbagulbol. Namula pag-ayo ang iyang mga mata og may mga samad siya nga nahimuon tang kalikayan. Ayaw patintal sa bino bisan pagpula na kini kaayo og madanihon kayo og hawot kayong tunlon. Pagkasunod buntag, bation mo nga sama ka sa gipaak nga lala nga bitin. Makita mo ang mga talan-aw kadlok og dili ka makaunana o makasulti pagtarong. Bation mo nga mao karakag atoa sa ilawom sa dagat o atoa dito sa palo sa usa ka barko nga gituyo sa mga balod. Moingon ka tingalig na igo ako o gibudalan bahinon apan wala ako mahinomdom. Ngano man nga dili ako makabukas akong mata, gusto pa akong moinom. Mao kini ang ginasulti nga kinahanglan sa sabtan nato kini nga pulong. Sa mga tao ning palahubog kayo. Di ba? Bisan sa wala gyud ibisyo pa jud inom pa jud ibugobog pa jud na hantod nga mahubog, hantod nga magsuka, hantod nga magsakit, di ba? So kung naatay kay gayonan mga higalagson may pay ikontrolo na to ang atong kinabuhi, ang atong lawas atong kontrolon, dili nga ang atong kaugalingon ang atong lawas mo kontrol ka na to. Mas dako ang atong kinabuhi, mas dako ang atong kasing-kasing kaysa lawas. Kaya nga to ang kasing-kasing atong ahon-ahon na mao may gadala sa atong lawas. So dili ta pa kontrol sa atong lawas, kundi kita imo kontrol sa atong lawas aron dili ta madaot ang atong lawas. Di ba mga higala ug mga kaigsunan? So diri na tas 19. Ayaw kasi na sa daotang mga tao ug ayaw tinghua ang pagpakig-uban kanila. Ang ilang ginahuna mao lamang ang paghimog kasamok ug ang ilang isulti pus lamang binuang. So dili ta masina sa mga daotang tao ato bang kinabuhi nga dili ta masina sa mga daotang tao bisan unsa pa na sila kadaghang kwarta diha, unsa pa ka manggaranon nya, wala sila peaceful silang pangununa, wala sila kalipay, wala sila paghigugma, wala na japoy pulos, di ba? Ang ilang ginahuna mao lamang ang paghimog kasamok ug ang ilang gisulti pulos lamang binuang. No. So dili ta masina, ug dili po ta mo hugoy-hugoy nila. Di ba? Kung kita malamon, wise na ta. Kinahanglan maging wise ta.
Di ba? So 320. Pinagi sa kaalam, gitukod ang panimalay, ug ang maayong panabot mao ang patakuran niini. Pinagi sa kahibalo ang mga lawak isangkapan sa mahalon ug matahom mga butang. So pinagi sa kaalam. So ang usa ka building, kung ang tao walay kaalam diya, maabot ba na sa pila ka palapag? Dili gayud. Dili na. Bisan sa usa ka balay, bisan usa ka payag. Kung wala kay kaalam nga magtukod diha, dili na nimo mahuman. Tungod sa kaalam mo na nga naay kusina, naay kwarto, di ba? Naay banyo tungod na sa kaalam. Yeah? So diri na 21. Ang pagkamalamon mas maayo pa kaysa pagkakusgan. Ang kahibalo mas importante kaysa kusog. Kinahanglan nga ayohon nimo ang paglaraw sa dili kapag makig-away o pinaagi sa daghang tambag magmadaogon ka. So kani siya mga higalayson nga sa 21 nga panultihon nagaingon ang maalam. Nga ang kaalam mas maayo pa kaysa kakusgan. Bisa kung mas maayo ang maalam kay bisa kung sa kakusgan nimo diha nya wala kay teknik, maluy. Di ba? Imuha na siyang ginakuan, giibot nimo. Unya na aday toy usa ka nut o roska nga naghawid nya imuhang ginakuan kusgan kay kusgan ko ka. Wa gini mo nadala, naluyar ka. Kay naa pa day usa ka buok na hawid nga nut. So nukuha ka og yabi o kuhaon nimo tong nut, dali kayo. Di ba? Walay pulos ang kakusgan og walay maalam, dili ka malamon. Maluya ka lang. Di ba? Og ang kahibalo mas importante kaysa kusog. Bisa kung sa kusgano, kusog lagi wala kay kahibalo, wala kay balo ka dapat ditoy nagangot diha para maghimo tag tuwal ka nga maghimo og tabay ikaw jud magsilsil dito kay balo kan di gilalim. Nya og dili ka wa kay kaalaman na kay pag ana nimo bara paingon sa imong tiil, kinahanglan jud dili pwede ang kusog gamiton, ang kaalam mo atong gamitan. Di ba? Kana dyan siya mga higalagson. Mga kani nga ako karon gibasa mas importantihon kay ni. Sa mga taong nagtuki ni. Di ba? Kinahanglan nga ayo nimo ang paglaraw sa dili pa makig-away. Og pinaagi sa daghang mga tambag magmadaogon ka. Kon maminaw ka sa mga tambag. Di ba? Na may mga taong di maminaw sa tambag, puro man sila sakto na. Pero sa ilang kinabuhi, diyan na tumabalaan nga po gubot pas lokot. Di ba? Diri na ta sa 22. Ang maalamong panultihon lisod kaayong matugkad sa hungog. Di ba? Wala si ikasulti kon hisgutan ang mga mahingdanong butang. So ang malamong panultihon dili gyud katungkad ang hungog. Sama niya pagkatungkad diha. Ang mga hungog dili man na gyud tigbasag Biblia. Di ba? Nili man nating istorya pulong sa Ginoo. Ang imo nang sultihan, imo nang walihan diya magkatawa dili man nakadungog di makahibalo. Ang tao ra nga maalamon, ang tao ra nakatukib sa kinabuhi, mao toy magkasabot. Di ba? No, ang malamong panultihan lisod kaayo matungkad sa hungog sa man niya pagkatungkad diya ron. Nga wala man niya gibasa, wala man niya kinabuhi, wala man siya naminaw. Dili po gina siya layhan, kay di man kasabot. So diri na tas 23. Kung kanunay kang maglaraw og dawtan nganlan kag samukan, sala ang paglaraw og binuang. Kasilagan sa mga tao, kasilagan sa bugal-bugalon, di ba? So dili ta pwede nga magsigig tag samok-samok. Na sila ginakuan diha, di na to samukon, dili ta magsigig ka kasino sila ha, di ba? Dili ta magsigi og samok sa mga tao. Hindi, kung sa atong ginabuhat diya, atong buhaton, kung sa ginahatag na to, mao yato ang i-practice. So diri na ta sa 24. Kung maluya ka panahon sa kalisdanan, luya ka gayon. Kung magluya-luya ka sa panahon sa pandemic, luya gi ka kay sa mutag wala kay trabaho, luya gi ka. Di ba? Pero pangita, pangayo, panuktok ingon ang Ginoo. Panghulam diya, wala kay bugas diya, panghulam sa imong silingan. Di ba? Kung magluya ka diya, nga nar ka diya, wala ka naglihok, luya gi ka tinuod. Di ba? Hi friend host, God bless you. Mel R. Shout out Mel R.
Hi friend host, God bless you. Salamat ang Ginoo sa magpanalangin kanimo. Hello host, Fi Phoebe, it's I channel. Padaan please. Okay po. Nice, I like. Lysing show. Lysing show. Good morning sa'yo. Shout out po. Nice, I like. Salamat. So, may likes mo ni siya. So, asa naman tadapit oh? Direta sa 20 tres, di ba? Kung kanunay kang maglara og daotan yan lang kag samukan, di ba? Dili gid pwede nga magsitaglara og daotan, di na maayo. Dili ginaingon nga samok lang, paingon gina sa kawalay pulos. Ato pa, mahimo gyud tao, mahimo gyud wala gyud kahinungdanan. So diri na ta sa 24 na naman siya. Kung maluya ka sa panahon sa kasdanan, luya gyud ka, di ba? Maluya gyud ka. Pero kung mangayo ka og kuan sa Ginoo, mangayo ka og pag-guide, mangayo ka og direksyon sa Ginoo, abot ang panahon nga di ka kuan namatay kaluya, tinuod na natay kaluya, natay kakapuyon. Pero dili sa ingon nga daw wala natay paglaom, di ba? Kinahanglan nga mutindo kita, mo wara-wara gid ang atong kamot, di ba? So diri na ta sa ika-25. Ayaw pagpanuko pagluwas sa usa ka tao nga gihukmang patyon sa walay katarungan, di ba? Moingon ka nga wala kay labot apan nasayod ang Dios ug hukman niya ang imong mga tinguha. Nagbantay siya kanimo ug nasayod siya niini. Baslan niya ang mga tao sumala sa ilang nabuhat. So mao ni siya na ayaw pagpanuko pagluwas sa usa ka tawo nga hukmang patyon. Kanabang bisan walay sala kanabang nakuan ra kaning unsa ganing walay klarong suspect, di ba? Na-preso na yana ba? Na-preso siya sa wala hinungdan, di ba? Na-preso siya tungod sa dili siya mo'y nabuhat ba? Gikuan na siya, gihatagan, gikuan na siya nga og sala para nga ma-preso siya. Kung nakaibalo ka, istorya. Pero sa mga tao god wala kayo na tungod na imong kontra, kwartahan, gamhanan, mo hilom na lang ang tao. Di ba? Pero mo giyon sa Ginoo, istorya na. Di ba? Sa mga media nga istorya tinuod pa, ang tawa. Tiklo sila, patay sila, ga istorya tinuod. Mo ni siya sa tua. Diri sa kalibutan, kontra ang tao nag-istorya og matuod. Di ba? So diri na ta sa 26. Anak, kaon og dugos nga gikan sa balay sa patiukan kay maayo kini og tamis nga modapat sa imong dila. Sa sama og kaalam alang kanimo kon makapanag-iya kaniini makabaton kag paglaom og mahayag nga kaugmaon. So dugos. Ang tinuod nga dugos mga higala igsuon mao ning pulong sa Dios. Mo ni siya tamis kayo mo dapat sa ato ang ngabil samot na og matulo na to og makinabuhi na bag kaninduta tamis gid kayo, di ba? So diri ta sa 20 city. Ayaw paghimog mga laraw aron pagtulis, ayaw paghimog mga laraw aron pagtulis sa mga tawo nga matarong o pag-ilog sa iyong balay kay dautan kini bisan kapila ka matumba bisan kapila matumba ang taong matarong mubangon siya kanunay apan malaglag ang sa katalagman ang dautan. So ingon ang kaalam ayaw paghimog mga laraw aron pagtulis sa mga taong matarong. Sa mga taong matarong imuha nga ginatulisan ang Dios maoy kontra nimo, di ba? Ang taong matarong bisan pagkapila matumba, bisan kapila pa na maluka pa, mubangon gayud kana tungod kay ang Dios maoy mupabangon ni ana, di ba? Pero ang mga daotan riktag katumbag matumba riktag kulagsa. Mao na itinud mga higala ug igsuon, no? So diri sa 27 ayaw paghimog laraw aron sa 28 na deta. Ayaw paglipay kun mahiagom sa katalagman ng imong kaaway. Masayran sa Ginoo kon magmalipayon ka dili siya gusto nini. Tingali dili niya silutan ng imong kaaway. Ayaw gayod. Ang imong kaaway na pirdi ayaw, mas mayo nga ato ang
po sa Ginoo, di ba? Naunta may balik ang atong kaaway ngadto sa Dios, alagad siya sa Dios, mao na siya kung naata sa Ginoo, di ba? Nga atong iyang puno natong kaaway nga unta og hinaot nga ang atong kaaway makuan siya ma-revive mo balik siya sa Ginoo. Di ba? Dili nga ato anong datihon, ato nang awayon, ato ana noong idaon pagayo ang Ginoo di man musugot diha. Di man musugot ang Ginoo. Di ba? Nya tingali yung makaibalo ang Ginoo dili no ni silutan ng imong kaaway. Mas maayo atong iampo ang atong kaaway, di ba? Oh. Hi host Ryan Asirag. Ryan siya Dan Tamsakos. Okay. 29 na ta. Ayaw kahasol tungod sa daotang mga tao o ayaw kasina kanila. Walay kaugmaon mga taong daotan ug wala sila'y mapaabot. Usa may mapaabot sa mga taong daotan? Ang mapaabot na nila kanang kagulanan, kasakitan o kamatayon. Oh, na siya. Pero naata sa husto nga pagkinabuhi, nagita sa kinabuhi, di ba? Nagita sa saktong pangununa. Makalikay ta sa mga daotang buhat. Mo rin nakamaayo rin sa pulong sa Dios. Mo na ginaingon ako, ang pulong sa Dios mo kini ang dugos. Di ba? So kinalas na ta na nata sa last nga panultiyon sa ika-30, no? Anak, tahura ang Ginoo ingon man ang hari, ayaw pag-apil-apil sa mga tao nga mual sa bato kanila. Kay ang maong mga tao maghimong malaglag sa usalamang kapag pamilok, nasayran mo ba ang katalagman nga mahimo sa Dios usari? So, kani nga panultihon sa ika-30, no? Grade. Makuha ginato diri nga maalamon kaayo nga pagkasulti, no? Anak, tahura ang Ginoo. So, ginaistoryahan ta sa kaalam nga tahuron gayud nato una-una ang Ginoo, di ba? So, sa diha nga magtahod kita sa Ginoo, so ang atong mga leader dire ang ginapadala sa Dios, kinahanglan usab nato tahuron, mga pastor, mga evangelists, di ba? Presidente, mayor, kinahanglan ato sab sila nga tahuron kay kana sila is ginaalaw kana siya Ginoo nga sila gayod ang mulidi. Di ba? Kanindot kayo na ayaw pag-apil-apil sa mga tao nga mual sa bato kanila. Dili ta mo apil-apil na mo makigbatok sa pastor, na makigbatok sa mga misyonary, na makigbatok sa mayor, na makigbatok sa presidente. Di kita mo apil-apil matod pa sa maalamong pulong. Di ba mga galagson? Dili ta mga apil-apil laging wise ta nila. Mas mayo nga mga presidente, mga mayor, mga gobernador, mga pastor, mga misyonary atong iampo sila nga unta og ginaot nga ang ilaha nga pagserbisyo mahadlokod og may pagtawod sila sa Ginoo. Pagkanindot, no? Kay ang maong mga tao mahimong malaglag sa usalamang pagpamilok, di ba? So magsigitag kuan sa tong leader. Sigitag sukit-sukit, sigita og yaw-yaw sa atong mga presidente, sa atong mayor. Hantod madugay mula kapat ta diha. Di ba? Kay ang maong mga tao mahimong malaglag sa usalamang kapagpamilok. Di ba? Ang ginahatagan og awtoridad sa Dios wala nimo kuan eh. Di ba? Wala nimo ginatahod. Ni hantod madugay lukapa ka kun ang Dios sa mo palukapa sa imuha. Di ba? Nasayran mo ba ang katalagman nga mahimo sa Dios usari? Walay na kay balo. Di ba? Sa Dios kay balo ba ka unsay maabot sa ugma? Unsabay bagyo maabot, wala ta kabalo. Ug hari wa ta kabalo. Ang hari na ay katungdanan nga mo papriso nimo. Na gani mo papatay nimo kanang basaw na si Chigaray, di ba? Ang mga kadagkuan kato nga maoy kuan kaniya nagbitay. Di ba? Na ay katungdanan mo sa kita atong buhaton pagtahod. Una-una tahuron to ang nagbuhat ka nato ang Dios. Di ba? Ang nagluwas ka nato, may una gid nato na siya, di ba? Dason katong ginapialan sa Ginoo, mga pastor, mga evangelists, di ba? Mga pangulo, di ba? Mga mayor, hantod na sa kapitan ni konsyal atong tahuron. Dili tayo nga atuan na noon silang sige kuanon, di ba? Sige gibisyo dili. Kay sa diha nga sige nato gibisyo sila, nakigkontra dieta sa Dios. Nya sa hantod nga sige ka kontra hantod luka pa ka diha kay wa kay balo unsay buhaton sa Dios usari, di ba mga higalaysuon naot nga
Napumoy gamay nga nasabtan sa kani nga panultihon sa kaning ika-30 ka panultihon kun diri nato makuha nato ni makinabuhi nato ni mas nindot kayo diha nato makuha nga daw mapungganon na ta sa mga dili mayo nga buhat diri nato masabtan ang kabuang kaalam di ba na sa pagkawalay nahot sa pagkaanaa dili nato maabalaan muna nga kung magbasa magbasa sa Biblia hantod nga makasabot lang tapos sama gud ta sa mag-eskwela tag daycare wa patay na balaan di ba hantod sa grade 1 di man ta mo rekta grade 1 mo rekta ta grade 6 katawan ta katawan ta magistorya sa pulong sa Dios sige ra wa ta kabalo pagkaron grade 1 ta hantod na pagka daso na pod mag grade 2 ta okay lang si katawa hantod nga katong nagkatawa nga wala siya nahoto siya na ibalaan di ba muna nga mahigalaigsoon ako ginanga ako nang gi-share kaninyo sa unsay gihatag sa Dios, unsay kaalam nga gihatag kaniya, akong i-share kana. Dili na ko na idinalo kay ay kita pila ram taon katoy atong mission diri sa kalibutan oy. Taas na kay nang 80, di ba? 90 maabot na may kag 90 dili nakaka siguro hanap na ang panglantaw tao, di ba? Karon nga apay paglantaw na patay kusog atong ipagamit sa Dios, di ba? O na siya usa diya nga wala po tayo taong ginadaon, wala tayo gidebating tao, di ba? Wala tayo ginapa daon nga tao ba, wala tayo ginalutos nga tao, mao na siya kay diri sa kalibutan kaning gihatagan tag kinabuhi sa Ginoo mas maayo ang pagpasalamat mo atong ipaira sa atong kinabuhi, pagpasalamat, pagdaig sa Dios, di ba? Mas maayo nga ang pulong sa Dios may atong istorya. So mga ikalaog kay kunan salamat sa inyong mga pagpaminaw. Diri ra ko kutob hangtod sa ato ang panagkita ay